hell is real, and hell is not something that is based on belief. Sa dihang dili ka mo padayong pag-alagad sa Ginoo, wala ta naminaw sa mensahe sa Dios, mahimo kita nga makadawat og kasuko. Gitigom nimo, nagtigom ka og kasuko. Mubahalos na sa imong muhampak na pag-abot sa panahon. Adunay mga tawo nga abi nila, na sa dihang mulayog sila sa simbahan, sa dihang magpadayon sila sa pagbuhat sa ilang mga kalautanan, abi nila walay manawat nilang kalautan. Someday, they will receive the punishment, everlasting death in hell. Hindi ginali mo na igsoon, magsaing, magmahay ang mga tao